Maayong hapon, kini ang Sugbo News Live. Mga bus company sa Sugbo nitabang sa Cebu Provincial Government sa paghatod sa mga relief goods nga hinabang alang sa mga biktima sa linog sa amihanang Sugbo. Ania ang report. 8 ka mga bus companies ang nipahuwam sa ilang mga buses o mga cargo trucks aron magamit sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga maghatod sa mga hinabang paingon sa Northern Cebu. Nagpadayon pa ang Kapitolyo sa paghatod og mga relief goods sa mga kalungsuran sa Northern Cebu nga apektado sa linog. Sa General Services Office, warehouse sa Kapitolyo, gipangkarga sa mga buses ang mga relief goods. Ang mga bus operators nipadayag sa ilang simpatiya sa mga nabiktima sa katalagman. The meeting ni sa mga bus operators diri sa Sugbo para sa mga preparasyon nato para sa kalagalan. Kunya, kaliwas ang meeting nagutana sila ug naba sila ikatabang alang sa pag-distribute sa atong relief goods sa mga biktima sa linog dito sa Norte. Motong nalipay kay mi kay gikan yun sa ilang kasing-kasing ang mong suggestion o amo na yung gihangop. Mo na nakiksabot nila nga napamantay mga relief goods nga nahipilin nga wa pa nato mahatop dito sa North atong tiwason kinaagi sa ilang pagboluntaryo sa ilang mga resources. Actually, dili lang kay series, no? There are about 6 to 8 bus companies so far na nagpalista na ito, nga mutabang. Kunya, dili lang po limited sa ilang buses, hasta ilang mga sakyanan nga dili buses na sila mga trucks, ila pong ipapil aron sa ingon makatod. Si Governor Pambari 4 nagpasalamat sa mga bus operator sa ilang tabang ug nagpakabana sa mga naapektuhan sa linog. Balita, may labot ang Sugbo. Liani Almonia, Sugbo News. Atangi ang uban pang mga kasayuran o balita nga may labot ang Sugbo. Sugboanon manginlabot kita og magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Sa ngalan ni Moncheng Oxtero, ako si Liani Almonia. Maayong hapon.